Buksin o ang mga nega. Let's go, Bisaya, kabeso saya. Maglingaw-lingaw na ka, magsuroy-suroy sa ka, maglipay-lipay na ka, atik Bisaya, magbanding ta! Bisaya ni, Bisaya ni, Bisaya ni, hey! Bisaya! Bisaya ni, Bisaya ni, Bisaya ni, hey! Bisaya! Hello, Vismin! Laing Sabado na sab nga sawa nato ang best saya stories. Mga istoryang mubandera sa atong pagkabisaya. Kini ang Bisaya ni! Happy Saturday, Jackie! Happy Sabado! Maayong weekend sa atong mga kabisfam sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. That's right. It is now the final weekend of February, OJ. So to wrap up our Arts Month, paghahisgutan nato ang nagkadaiyang arts, culture, and heritage that make us truly Bisaya. Yes, and of course, the perfect way for us to reconnect to our roots ug mas masabtan pa ang ato ang kultura kay ang Dakabilin Center where we are now. Kung asa ta karon, Dakabilin Center features events sama sa mga design talks and art exhibits sama sa handurawang kinamot nga nagpakita sa Cebuano design and heritage. Sakto, through their pieces, makita gyud nato og unsa ka maayo ang ato nga mga Cebuano artisans. Grabe ka kuti og kapulido ang mga produkto, OJ. The Handurawang Kinamot exhibit will run through February 28 diri sa Kabilin Center. Busa, bisita na mo. Makaingon gyud ta, Jackie, no, nga world class gyud ang True. mga designs nga atong nakita dinhi. So mga kabisfam, unsa pa ang inyong gihuwat? Anhi na mo, busa, ato nang sugdan ang atuang arts episode sa Mga hand-woven bags and accessories nga proudly local. Gawas di ana, OJ, ang ilang gigamit nga indigenous materials makatabang sad sa panginabuhi sa atuang mga homegrown artisans. Let's get to know more about arte ni Juana sa Best Saya Kita. wow, grabe no, arts and advocacy, very very remarkable. O gawas ni Ana, mga kabisfam, let's revisit the old Cebuano lifestyle sa Indak Kiay Laag. Indak Kiay Laag. Gawas sa ato ang arts, culture, and heritage, sikat sad ang mga Cebuano ug tanang mga Bisaya kay maayo ta manganta. Ay, sakto gyud. Sagdali anak. Approve. Maayo ta manganta. The art of singing. Uy! Singing. The art of singing, mga kabisfam. So karon ila-ilahon nato ang pinakabag-o nga singing group dire sa Cebu, ang The Quinto Boys. Og aside ana, OJ, ato sang i-feature dire sa Bisaya ni ang ilahang first single. So Uy. TV debut ni sa first single sa The Quinto Boys. Very Atangi. exciting. Oh, atangan na nato, pero Tangi. Quinto Boys. Pero natinga mo nga nung upat raman sila. Lima unta, no? O, lima unta. Lima unta. Kaya kung kailangan sila tabang, kiba ka kinsa. Kinsa. Ito ara. Asa Ito man? ara. Asa man? Di ba? Oh, Oh, singer kay Barog. Singer kay dating. Barog ra. Ay, murag na sobraan kong kape. feeling na ako. So, mauna ha, tagaan ka ng chance, OJ. Sa next episode, mag-concert ka. Ako'y bahala. Oh, kay ganahan mi, happy ka. Of course. So, pa-concerton ka na mo. Okay, magsugod na ta sa atong Happy Saturday Bonding, mga kabisfam. Best Saya Stories sa pagbalik sa Bisaya ni. Human sa kalingawan sa sinulog, nakifiesta ko sa atong Ilonggong Bisfam, diin akong nakabanding ang mga proud Bisaya housemates of Pinoy Big Brother Gen 11. Dungan natong mas ila-ilahon silang Colette, Kai ug Rain. Maayong adlaw mga kabisfam, Jackie G nga naa sa Iloilo og naakoy na kit-an na meet dire nga mga di man unta ni taga Iloilo pero nagtapok ming mga Bisaya dire para sa Dinagyang Festival. Way lain pa kundi ang mga Bisaya girls ni Kuya. Unahon nato ang taga Jensen. Hello, Say hello to the guys. Bisfam. Hello mga Bispa, mayong buntag may gabi sa inyo diha.
I mean, Bisfam. Bisfam. Bisaya family, Bisfam. Hi, Bis Fam. Ako di ay si Nicolette Madelo, 21 years old. Sa mukha, uy, sige magkatawa. Kasi katawanan. 21 years old nga taga General Santos City. Oh, diba? Unya, ang duha ka Bisaya nga sama nako nga taga Sugbo. Uy. Kinsa mama ko na? Hi, mga best fam. I'm Rain po. Wait lang. Ako si Rain. Gikan ko sa Cebu City. Let's go! Ako naman si... Ay. Ako si Kai Montedola. Taga Sibusad ko. So, what's up mga Bis Fam? Taga-asa ka Cebu day? Consolacion! Oh! How's the traffic? Amazing! Ikaw day taga-asa man ka Ako sa taga Cebu? Guadalupe ko. Taga-Lupe. Cebu City. Unya karon kani mga guwapang Bisaya nato, mga Bisaya ni Kuya nga kani magyud sila ang mananaog. So meaning, dugay-dugay na siguro sila kauli. Actually, okay ba kanu sa sila last na kauli sa amua. So, Jensen, when were you last? Ngano ni English ko? Nganong kanus ka last na kauli sa Jensen? Akong last nga uli. Sa mukha, uy. Akong last nga uli katong New Year. Nagbalik na dayon ko 3 days ra ko kay naay ginahimo. So, kailangan mo uli dayog Manila kay busy man. Busy na gyud ang gwapa. Kay busy naman kaayo, kay di man pwede nga, ay, absent lang sa ako, di naman eskwela, trabaho naman. Ni-mention mo ka ganina sa imong edad. 21, diba? 21. Kaning duha wala sila mo-mention. Pila may mga edad na ng mga taga Cebu? 18! Recently lang. So, karon, kanus amo last na uli? Marag, kibaw mo pag last, kanus amo last. Dungan mi actually last ni uli sa Sinulog! Nagprititit sila din. Nang pretty-tit mo yun niya. Senior. Kuan di ay, unsa inyong gikamingawan sa inyuhang mga kabalayan sa Jensen ug sa Cebu? Akong gikamingawan, kay kanang maglaag-laag, bitaw ko nga way, nakailan ako. Kana bitaw maglaag ra ka nga, maglakaw-lakaw ra ka nga way mo. Hello, picture. Libre kaayo. Okay raman na ang mga picture, pero kanang mamiss ra jud ang kuan, ang kanang maglaag-laag nga way nakaila kay. True na. Alangan bisag asa ra man ka man to, bisag magbaktas ka da skills dalan kay di magkagukdon kay di makaila. Maura ako na miss dyan sa. Muna iyang gikamingawan sa Jensen. Kani mga taga Sugbo nato, sa may gipang mingawan ninyo sa inyo ha, sa Cebu? Oh, akong gimingaw sa Cebu kay unsa ni? Akong balay. Imong balay. Akong balay. Kay wala, there's nothing like ano talaga. Sa bahay mong ni Kuya, murag kuan, home siya, house, pero wala gyud makabit sa original house. There's no place like home. Yeah, real. Ikaw ba? Ako sa balay pero since gingon naman ni Kai, lain na ako. Akong family og friends ba? Kay makalaag raman sa bisag asa didto. Nya. Sa una? Oo, sa una. Nya karon naman ko Manila, na sila Cebu. So, usay na magkita. So, giming ako. So, focus na ta sa mga career na to ron. Sa Manila, syempre, exposed man ta didto og mga nagkalain-laing daghang kay mga kan-anan nga lami. Pero kibaw kung naamoy gikamingawan pod sa inyo ha. Unsa man ang inyong gikamingawan sa mga pagkaon sa atoa sa Cebu sa Bra ako gyud sa Cebu. Halak ka. Lechon. Wala lechon baboy, wag gyud maka Diri sa bisag asa basta dili Cebu ang lechon wala dili. Lahira jud. Lahira jud ang lechon sa Cebu. Unsa day panit anang kuan? Ana ba? Ana jud. Okay. Nya pag inga na ako ni mo plate. So ikaw po lechon sad. Lechon. O kaning taga Jensen unsa man kahagi kamingawan ani niya dito? Ay, lain mo gay maglechon ko kay Jensen man ta. Syempre tuna pa nga. Lami kayo. Represent. Tuna pa nga. Sinugba nga daghan kay mga kuan Lamas. kamatis, lamas, nya sili. Nagalaway ko. Yum, Pero yum. ito na pa nga di. Lami With kayo lechon. oy. Inyong mga higala. Saan naman to? Ang mga higala, ang mga higala na to, ang mga nabili na to dito, ang mga ibutang tag espesyal sa inyong mga kasing-kasing. Kuan ako mga friends og akong family. Ngano, sila akong na-miss nito ang. Friends o family. Kanang bitaw kadang sa school kay akong school ron online naman. Nya sila face to face gyapon so magkita sila, makachika sila, maka-enjoy sila bond, you know. Nya wala naman ko didto. So
gimingaw ko ana kanang yeah. Bitaw. Ako sad kay murag same ra man gud mi kay ni Rain sa Cebu. Inana man gyud basta face to face after school ato laag. Karon online naman sad ko, modular. So dili na mi magkita unya na pagid sila sa Cebu, I'm in Manila. So lisod na maglaag-laag and especially hang out with friends. Bitaw. Kamong duha magkaila ba mo daan sa Cebu di? Wala. Wala jud may common friends ano. Ah, na common Na may friends. common friend pero wala jud mi kaila og each other. Ano pa bang ka-close ninyo? Pagsud sabay ni Kuya. Kita Cebu mundo. Kuan siguro, murag naami sense of familiarity with each other ba kay Bisaya, taga Cebu, Bisaya, Jansan, taga Jansan. Wala lagi puro Bisaya ang gisunod sa balay ni Kuya. Kaya Lagi? Lagi? Daghan di ay? Oh, pero daghan pong nanaog nga Bisaya. Diba? Voting powers of the Bis Fam. Oh, diba? Nag-expect ba mo nga moabot mo aning puntuha sa pagsud ninyo sa bahay ni Kuya? Unsa man inyong gipangadji nga maintag dili lang ko first nga ma-evict. Ano? Unsa may mga kuan ninyo kanang prayers or mga hopes ninyo? Siyempre ako nag-pray ko every night kay gusto lagi na ko nga maadto kog Big Four. Pero mas kuan jud ko sa mga tao nga nasa gawas kay sila man jud ang magdesisyon mo nang sa Ginoo na nako nga ginaingon nga ikaw na bahala sa mga tao nga makita sa mua kung unsa jud ang ano. So mao to ang pangadji ra. Da. Og natubag. Og natubang. Ako sad, wala man sad ko nag-expect kay basin ma-hurt ta ba. Katong nag-manifest ko, nag-pray ko. Yeah, every night sad, nung nag-talk ko ni God na anak ko. Na, I wanna be in Big Four, Lord. Ang tabangin diya ko. Yeah, kung para sa ako ni, then it's gonna happen. So, wala sad. Oh, same raman gid mi tanan man gid mi. We pray naman sa mga makabot gid mi Big Four or even be the big winner kay mo gid na among goal pero kanang mong good naka sa inside the house murag that's not really the focus anymore. Murag mag-hope na lang ka nga everything will go right. Everything will go right kasi lisod nga wa kakabawon say nag-happening sa outside world unya naka sa inside the house. So mag-ampo na lang ta nga everything will be alright. So unsa man ang mga mensahe sa atong mga gwapang Bisaya para sa mga Jensen, mga taga Jensen lang sa Isa pod ang nakatabang sa mga nakasulod ko sa Big Four ang Jansan ug syempre ang Bis Fam kay asa man jud ta moboto nga sa Bisaya man pud ta moboto no. sakto. Kay mao man jud na atong kuan kay kita ra magkampihanay no kita ra pay makasabot kung unsay naa sa mga Bisaya. Daghang salamat kay sa inyong pagsuporta ug sa pagsuporta sa among tulo ug sa mga Bisaya pa nga naa sa sulod sa balay ni Kuya ug na-appreciate jud namo kaayo kay naa japon mo hantod karon nga nagasupport sa mua. Yes. Rain and Kai. Wait lang. Daghan salamat. Daghang salamat. Wait lang, okay. Daghang salamat, Cebu, kay dako jud akong salig ninyo. Like, kung ma-nominate mi ni kay, mag-ingon namin na, grabe ang support system ng Cebu bay. Mag-trust na lang tayo. Yeah. Oh, you didn't fail us talaga. Di ba? Talagang, andito kami, naami diri sa Big Four. So, daghan salamat kayo kay nakasalig mo na mo, nakasalig mi ninyo. Love you, bro. True. Sa liganay lang. Oh, tinuot yung giingon ni Rain nga every time nga nominated mi duha or ako or siya, moingon na lang mi, don't worry ba kay kusog yun ang support system ng Cebu unya mga Bisaya. Kay mga Bisaya man good when no nga Bisaya ka, murag feel nila connected sila nimo bisan wa sila kailan nimo. Mao gani nagkakuan mi tulo kay di naman kami magkakilala so parang thank you sa mga Bisaya at taga Cebu kay daghan kay mong suporta para namo talaga. Thank you. Ayan. Og syempre, kami diri sa BISFAM mas mapasalamaton kaayo aning mga Bisaya girls ni Kuya nga gitagaan gihapon ta nila higayon no nga makauban ta bisan pagsikat na kaayo ni sila. Og before ta mahuman aning interview naa sila'y ihatag nato nga usa ka espesyal kaayo nga kanta. Sila ang gamugna ani. Kuyog si Kuya Binsoy. Oh, Kuya Binsoy pa jud. Binsoy. Oh, Bisaya sad to. Taga oh, ano? depod. South Cotabato. South Cotabato. Yeah. Okay. So karon ato nang unsay title? Mingaw. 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 Okay. Oh, perfect. Perfect ang kanta. Correct.
Unsa ka start po? 3, 2, 1. Unsa may problema nako, kay kayaran nako mabago. Unsa may imong gusto, kay buhaton man ako. Kailangan mo pa ba ang akong paghigugma? O mas gusto nimo ang gugmang naaniya? Kay kung siya man gyud ang imuhang pilion, wako'y mabuhat kundi ikay palayaon. Sana ko nagkulang, lahat naman ako rang gibuhat. Tanang oras o paghigugma, baliwala ra sa imuha. Ay, gimingaw na ko nimo, asa naman ka ni adto? Dili gyud ko katuo nga wa na ikaw ug ako. Bisfam, Rain, Colette, and Kai! Daghang kaayong salamat sa Daghang pag-apil salamat. nato karon. Pwede ba tamo ingon og hello mga ka-Bisfam? Ana. Ay. Okay, 1, 2, 3, go. Hello mga kabisfam! Daghang salamat, girls! Cebu has a very rich culture and history. Ug karong adlaw, let's get to know more about this historical house museum nga nahimutang sa Barangay Tinago, Cebu City. This museum will take you back to the 19th century lifestyle sa mga Cebuanon. Tara na sa Casa Gorordo. Maayong adlaw mga kabisfam. Welcome to Casa Gorordo Museum. I am Marthel J. Ubas, Museum Experience Specialist here at Casa Gorordo Museum. So before we enter the museum, I will give you a short history about the house. Ramon Aboitiz Foundation ran this museum since 1970s. But in 1983, this was opened to the public for entertainment and educational purposes. And later on in 1991, this became a national heritage landmark that give importance to the society here in Cebu and throughout the Philippines. A Casa Gordo Museum is called a lifestyle museum because we present to you intangible elements of the Cebuano culture, like household practices, norms, or anything about the culture that it reflects from the Parian community here and from Cebu itself. So we have a team that is responsible of really preserving and managing the artifacts here in the museum. So karon dayon na ta sa Casa Gorordo Museum. So welcome to Casa Gorordo Museum. So we have here kanang panels representing Rafi. The next one is about the Casa Gorordo Museum. So nami diri English and Bisaya or Cebuano. So another part, this the silong. The silong is really the first part of the house where all the things of the family really is stored and being kanang managed siya. So the house is divided really by silong and taas. The silong is where they will store the things. Upstairs is the residential part of the house. So one of the features here in Casa Gorordo Museum is that we have this 3D map and we constantly improving our digital platforms here to present the culture and heritage of Cebuanos. So we are here in the agricultural section where we present different tools to do fishing, farming, cultivating the land, and so also with this galingan where they can produce or they can process the corn. So natay tulo ka buok nga set of items here that supports the farmer. The salakot to protect sa init, ang kaning daro para mo cultivate sa land. So also with the bolo. So nasa tay sugong, so tuba really is really the favorite nato nga kanang ilimnon or wine. So that's the staple or pirmi na siya nga produce sa land or sa mga farmers. Here in this part, the fishing items like the bugsay and the bubo, or this is a fish trap that can be installed either in the rivers or in the sea.
So we have here images of San Juan Bautista and the Segunda Caída or the second fall of Jesus. So kani siya i-present siya during Holy Week kani kay Feast of the San Juan de Bautista in Cebu. So makita na to diri ang karo. Ang kaning karo diri sad ni siya ibutang hipuson kung dili gamiton. Ang atong sang makit-an diri kay kaning lagang which is really a heritage of Cebuanos. Kani siya si Veronica, so also i-procession ni siya during Semana Santa ug mao ni siya ang particular nga karo niya. So ang usa ka gamit sad also sa silong kay diri nila ibutang ang ilang types of kanang mga transportation like kaning balsa, karumata ug tartanilya. So mura ni siya og parking lot nila. So diri sa nila hipuson ang mga gamit para ibaligya like kaning mga sako, mga abaka. So mao na siya usa ka gamit diri. So magsud gawas ni siya ang mga transportation modes, any kinds of transportation diri sa silong sad. So diri magsugod ang second half sa house which is the residential part of the house. So diri ang diskanso, diri mo pahulay ang mga tao ining kaabot nila samtang maghuwat nga pasudlon o pasakon ba gyud sila sa taas. Kung dili sila pasakon, diri ra sila. Kung pasakon sila, makaproceed sila didto para matagad sila sa tagbalay. So diri mo agi tanan tao, taga diri ba ka or bisita ba ka sa hagdan. Unya akong iad lang diri gamay sa hagdan kay insect man sila, naa sila'y superstition diri nga oro, plata ug mata. Dapat ang last step nga kani muigo siya sa oro para swerte ang balay. So kung mamisita ka sa balay, musulod ka sa balay sa imong amiga, sa imong igsuon, imo gyud tanaw ng mga kalyados. So these are decorative interior design sa balay, but it also indicate the privacy of that place. So the lower the kalyados are, the more exclusive na diha. Dili ka makaanha kung dili ka imbitado. So makakita taon niya sa lower part, lower type nga kalyado. So naata karon sa formal sala. Tapad niini ang master's bedroom parang bisita matagad dayon sa tag-iya. Ang atbang ani ang couple's corner, couple's room. So diri murag kung naay pamilya or naay anak nga pamilyado na mo bisita siya sa ginikanan, pwede ni siya mopuyo diri for the night. Ang naka-unique sa Casa Gordo Museum kay na siya duha ka parts nga kanang diri ra nimo makita ang kapilya ug ang suitor's corner. Naay pamilya naay family member sa Gordo family nga nahimong obispo. So mo to need nila ang kapilya para makaampo ang obispo kada adlaw. Usa ka unique sad nga lugar ang kaning Suitor's Corner. So ang Suitor's Corner, we call it Suitor's Corner because diri mahitabo ang pamisita kung ang babay nga kanang miyembro sa pamilya naay mobisita nga ulitaw. Duol ni siya sa master's bedroom kay diri mulili usahay ang ginikanan, mintras ang babay ug ang laki, ang dalaga ug ang ulitaw nagstorya siya samtang nanisita. So nami usasad ka room diri, we call it singles room kay para ra ni sa usa ka tawo. So ang last na ni occupy ani kay katong si Tiling. Siya ang spinster sa family nga last who lived here. Mo niyang room kay siya magdumala na sa pamilya ug siya nagatiman sa iyang ginikanan. Ta karon sa library. So diri gihatagan og importansya sa pamilya ang edukasyon kay pinagi silang mga professions, they can really help their family and so also the community. So karon kay maningkamot man gyud sila nga kanang eskwela sila, so nay mga doktor, engineer, di lang ang og pari gani, dili lang ang Gordo family, so also sa mga pamilya diri sa Parian district. Ato makita diri dara ang kalyado nga ubos-ubos siya gamay. So diri di ka makasulod kung dili ka imbitado sa pamilya nga mukaon ba diri. So dito dapita ang papa maglingkod kay kita ni ang tanan nga kisa yang gusto pakanon or ilang ipa-imbita sa pamahaw paniudto or panihapon. So mo ni ang lamisa para sa mga hamtong o kani ang para sa mga bata sa pamilya. Tapad sa dining area kay kaninang atuang kusina. So ang kusina modern na ni siya but mao jud siya diri dapita before where the family or mga especially ang mga babay ang pagluto mao ang ilang kalingawan para makapakaon sila ing kapanihapon kung mag-snacks o naay mo bisita mga merienda pod na mga pagkaon.
So mo ni ang last part sa house, ang azotea. Diri mag-standby ang mga family members kung naa sila party, naa sila anniversaries or even fiesta. So diri sila mo held sa ilang mga big kanang mga kaon, diri sila mo attend sa ilang mga bisita. Mo ni ang tibuok balay o salamat kaayo sa pagbisita. I hope daghan mo nakatunan o nag-enjoy mo sa inyong visit diri sa Casa Gordo Museum. I would also like to invite you to have a tour here. We have two types of tour, the 100, the app-based tour, you will be using tablet, and the 150, which is a tour-guided visit. So, Casa Gordo Museum also is one of the participating sites of Gabii sa Kabilin. So, we will be there. Additionally, during this month of love, we have Rights of Love tour here in the museum. Once again, I'm Marcel para sa Bisaya News. Amdig mo kay og malipay, mugamay og masuko mo dako. Katawa. Katawa. Gusto ko. Sayo. Ako. Sayo. Og malipay, mugamay og masuko mo dako. Kuan kanang Nason. Sayo. Og malipay, mugamay og masuko mo dako. Butiti. Sayo. Kay kung kamutan nimo, muda ko man na siya gud. Burot. Oh. Sayop tay. Art meets advocacy. Kini ang istorya sa usa ka Sugbuanon whose passion for fashion kay nakahatag og oportunidad o pangita sa mga lokal nga talento. Let's get to meet the woman behind Arte ni Juana. Pandan, abaka, rafia, wood beads o gratan. Pipila lang kini sa mga indigenous materials nga gigamit sa pagbuhat og bags and accessories nga produkto sa Arte ni Juana. Pero gawa sa pag-promote sa locally made nga hand-woven bags, accessories ug pagpreserbar sa atong kultura, mas adunay dakong rason si Maria Joanne Comedido ang Sugbuanang nagpaluyo sa Arte ni Juana. Ang Arte ni Juana was born in May 2020. So of course, 2020 was pandemic. At that time, ang good na pa ko'y restaurant o na ko'y bake shop. And then, everyone was idle from March 2020 till, I think, July 2020. Di ba, we were not allowed to go out. So, na-close ang amuhang kanang tindahan. And then, while sa balay, I cannot be nga idle lang kanawa ko gibuhat bitaw because ang resources nagawas. Kaya wala kay income. So, one day, nakita kong post sa akong professor sa San Carlos before. Nag-post siya og bag nga made of tico grass. So I liked it a lot. And I said, okay, mapalit kong usa. Kay ang intention ako, of course, is kanang ibaligya. So napalit kong usa, and then nahalin, then dito to nagsugod ang Arte ni Juana sa usa ka bag. So nipalitasan kong usa, nahalin, until ay mong duha, natulo, yun ana. Then I realized nga kanang kuan man di ay kanang daghang gusto. So I kanang nag-research ko more on our weaving tradition. So then I learned nga ang tico grass is one of the banig mats nga ginagamit sa mga Pilipino. So natay di ba pandan, natay kanang kanang tikog nya nasa tay buli. So ang tikog is the strongest mat nga atong nakuan. So with the intricate details, because dili man to siya kanang from afar tanawon to nimo ang bag, it looks like a painting. Pero no, it's hand woven. So that's why to make one piece would take almost a month. And then maka-imagine ka so sa meticulous nga pagbuhat, the kind of artistry, the tradition that we had. And one thing very remarkable ato is gihimo siya ang base bag sa cave. Because that's how they do it sa Samar. Sulod sa 5 ka tuig, daghang mga pagsuway o kalisod ang miabot sa Arte ni Juana. Apan bisan sa mga challenges, nagpadayon gihapon kini tungod sa iyang dakong pagsalig o pagtuo sa iyang nasugdan nga advocacy. Actually, ang mga challenges is kita rapon. You know, while observing and while kanang nag-bazar ko and all,
I have to explain sa mga tao why is it kanang, medyo pricey, why is it ingon ani. So I have to tell them nga, this is not done in a day. It's not done in a week. So some designs are done in a month. Kayo natay mga environmental challenges like sige uwan, di ta ka-dry sa mga materials. And sometimes dili ta ka-color. So, mao na ang mga challenges is actually kitarapod. And nasay challenges sa pag, approach sa mga places where we can display. Although, ang ako mga gipang approach, thankfully, mga very supportive of the local brands. And I think they believe on my designs pod because I do the design. Very funny thing, usa sa akong mga makers is Emmy. I met her online and naghimo siya og kanang mga wood beads. So, I met her I think 2021 and then so sharing of the story, her daughter died during the pandemic. And so kanang pag-start namo og trabaho sa mga bags namo. The first design we did was named after her daughter who died in the pandemic, Amara. And it's one of our very saleable bags here. This is Amara, if I can show it to you. This is Amara. This is one of our saleable nga bags. It's made by Emmy. We have also a design named after Emmy. So what happened was, 3 months mi nga trabaho ni Emmy. Ningon siya nako, ma'am, nakabili na ako ng washing machine. She's a stay-at-home mom. Her husband is kanang driver bitaw kanang delivery. So even if nakuno siya sa balay siya, she always thank me kay ma'am, salamat kay tanan ma'am ha, kay wala na ko na ngayon og kwarta sa akong bana para pang birthday sa akong anak. Ma'am, salamat kay tanan ma'am ha, nakapalit kog ingon ani, nakapalit kog ingon ana, makagawas mi sa akong bana nga gamit sa iyang income. I mean kana hunahuna na naging ana. So just give an opportunity to woman. And then sa ako sa mga weavers sa Danau, kaning mga tigulang, mga senior citizen na ako, mga gwapa jud guys tanan. Si Manang Cording, she's I think 79 na karon. And then kanang si Manang Cording kanang single na siya, widowed na siya actually. Kanang magpundok na gali na sila, magistoryahay na sila sa ilahang mga ilahang na income, mga tawa na sila kay moadto ko na sila kuan unsay pamalito nila. It makes me feel good actually. Nga kanang these women nakahatag kanila og hope sa kinabuhi, nakahatag kanila og kanang continuity in terms of pagpadayon sa kinabuhi, and nakahatag kanila kay is because sila naka-provide sila sa ilahang pamilya. Sa matag bag o accessories nga mapalit nimo sa Arte ni Juana, you also become part of the advocacy and support the yearly exhibits o museum tours sa Arte ni Juana. Pinaagi sa maong exhibits, buot sa Arte ni Juana nga mas mailhan ug masabtan ang atong kultura. And to encourage appreciation and support sa local craftsmanship. Lakip na usab dinhi ang pagbandera sa atong mga lokal nga mga produkto, sulod ug gawas sa nasod. Yes, an advocacy na. And then, aside from that, nga directly working ko with the communities. And by the way, di ko mahangyo sa community. As much as possible, di gid ko mahangyo. It's because unsa man lang na, para sustain ang ilang inadlaw-adlaw. Because usually sa ilaha is only for inadlaw-adlaw. But I don't want nga ingon ng inadlaw-adlaw lang. I want it nga something ma-earn nila nga, makakontinue sila sa ilahang panginabuhi, and at the same time makasupport na sila, and they don't accept another job because kanang continuous na ang arte ni Juana sa ilaha. So that's what I do nga makabaligya jud mi and na jud makasupport sa amo nga, it's not me anymore. It's the artisans that I work with, the communities that I work with. It's about those women in jail na who are doing my wood beads because they know, they need to sustain sa ilang families outside because most of them are single women. The most fulfilling part sa Arte ni Juana is when you see a woman smile. It's when you see kanang nakahatag bitaw ka, kanang maabot ka sa usa ka lugar and then you feel welcome. Kanang genuine gid kay nga smile nga ang mata ang mo smile dili ang secondary na lang na ang baba nga mo smile nga dawaton ka, uy ma'am na sa kadiri nga na uy ma'am na sa kadiri, is because I am the hope.
I think lang. I am the hope maybe siguro nga nakahimo og change and development most importantly sa ilaha. Mas mahinungdanon gyud kung ang imong hobby or sa kahilig makahatag og panginabuhian og higayon nga mulambo ang imong komunidad. Saludo mi sa arte ni Juana. Truly Bisaya Pride. Og malipay mugamay, og masuko mudako. Dili na buwa. Sayo, Balon. sayo. Og malipay mugamay, og masuko mudako. Baba. Sure na ka? Sayo. Og malipay mugamay, og masuko mudako. Ako ang katawa, mungisi. Sayo. Human sa atong Bisaya Stories, I feel so proud. Hinaot pagkahuman ninyong nakita ang atong episode today, you also feel proud sa inyong pagka-Bisaya, sa atong kultura, sa atong mga talento. Proud and inspired. And who knows, Jackie, basin mainganyo ang atong mga kabistam nga balikan o ipadayon ang ilang passion sa arts. That's right. Keep the flame burning, Kabis Fam. Kay dili gyud awahi ang tanan. Dili pag gyud awahi, OJ. Oo nga naman. Makatunta og bagong skills or bagong talents. Just like you, nga ganahan kay makatuon mo kanta. Kibaw ba ka? Hapit na. Hapit na, sakto ng barong. Pero why limit good ang pangandoy, Jackie? Pero kidding aside, no, let us support and nurture hilabi na ang atong mga local talents nga ni bandera gyud sa ato ang pagkabisaya. That's right, OJ. Ug malipay punta, no, kay atong mga kabistan ni bandera gyud sa ilang mga saktong tubag sa atong tigmo-tigmo. Ikaw sa akong pangutanon, Sige, ha? sige. Unsa man ang ato ang tigmo-tigmo this week? Kung malipay, Oh. mugamay, kung masuko, mudako. Ang tubag, Mata, malipay, mugamay, masuko, mudako. wow! Pero, sakto ba? Sakto! Uy, sakto! Pero parang sa Jackie, kung Mata, malipay ka gusto anan. Ano kung malipay? Dahil adlok lagi na. Pero sakto yung tubag, OJ. Mata ang saktong tubag sa atong tigmo-tigmo. Congratulations sa tanan natong Kabis Fam nga nakatubag og insakto. Malipay mugamay, og masuko mudako. Mata? Mata? Sure na ka? Correct! Sakto! Mata! Og malipay mugamay, og masuko mudako. Unsa man ni? Mata, sakto. Mata? Sakto! Og malipay mugamay, og masuko mudako. Unsa man ni? Kuan mata. Correct! And congratulations sa tanang nakatubag sa ato ang Tigmo-Tigmo this week. And of course, daghan kayong salamat The Kabilin Center for hosting us today. Visit The Kabilin Center and other cultural institutions and museums to learn more about our culture and discover new arts. And once again, OJ, magpasalamat sa atong Kabis Fam for joining us this week. Sunod na sad for more Best Saya Stories, diri lang sa Bisaya Ni! Ani, Bisdak for family. Let's flex and celebrate the Bisaya energy. Ipadabli ng hassle o ang mga nega.